Mapadayunon ako sa paghimamat sa matag usa. Pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Jesucristo kansang kining ngalan na siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon karon ug sumalabot. Mayong hapon usab diri sa Amerika ug niya na pud ko kay magahinabi karong adlaw nga duol na ang akong live broadcast alang usab atong ipasidungog kini sa mga magwali. Kinsa ang mahimong champion ug ngani akong gisaan ninyo nga magpadala ko kwarta ipalit og iPhone para sa buluhaton sa Ginoo. So akong giunahuna man god nga kung iPhone akong ipapalit o cellphone, makatabang ni sa inyong ministry. Sa unsang pamaagi, sa paghatag ninyo og panahon nga manalinghog mo kanunay sa mga balaan ng pulong sa atong Ginoo, o ilabi na kanunay mo makasunod sa atong live broadcast kay ako diri sa Amerika naningkamot para sa mga pastor o mga pastora. Wa ko nangita og unsang relihiyon kung dili ang akong gipangita kadtong pastor nga mituo sa Isaias 9:6. Og ilabi na nga muwali siya may tungod ni Jesucristo nga siya way landong sa pagkabalhin. Mao siya kagahapon karon ug sumalabot mo ni Kristo nga akong gialagad hasta usab sa pastor nga namalinghog nato karon og mga pastora. So kini espesyal ni nga pahibalo nako alang ngadto makadaog sa pagkamahimong champion sa International Preaching Based in America. iPhone nga cellphone akong ipapalit, kana lang sang bratuhon pero iPhone siya. Importante itong tatak iPhone. Ni ako'y akong ipalusot pod nga pahibalo karon. Human ining atong pag-contest alang sa mga magwali, ang musunod na po nato ani ang mga mag-awit. So hulatan ninyo akong live broadcast karong umabot Martes dire sa Amerika ug Miyerkules diha sa buntag sa Pilipinas para makaandam mo sa inyong video sa pag-awit. Ang ato na po makadaog aning silbing champion sa second group alang sa mag-awit. Dili na kwarta akong ihatag ninyo. Ang kwarta gyapon akong ipadala pero ipalit gyapon og cellphone. Mukan tinad og 5,000 kapin. Ang soy tuyo na ko na aron makapatalingog mo kanunay sa atong live broadcast. Ilabi na kadtong maka-apil niini kadto na pong kauban nato sa International Prayer Group based in America. Ikaw nga nanalingog nako karon nga mura og nakay gasa sa pag-awit, may panahon ra nga manawagan ko alang sa tanan. Apan karon ako sang ipokus sa mga pastora o pastor o Christian leader nga naka-apil sa International Prayer Group based in America. Naaray panahon nga manawagan ko nga tanang mga Kristiyanon maka-apil na nini. Apan pagkakaron kinisa ang atong madawat nini alang sa mga singing contest cellphone. So di sa ko muhatag og mga consolation tungod kay ngano akong gipokos ang akong mga galastuhan alang sa pag-apil nako nga mahimo kong milyonaryo diri sa Amerika. Ang akong gikasaysay kagahapon niadtong mag-ampo nga magpuasa. Nanay nag-message nako og nag-comment atong hinabi nako kagahapon nga minsan nga nindot yun ang ubanan og puasa, sir. So maghulat ko nimo ana pastor. Apan sa di pa ko mupadayon sa mga paghinabi sa uban, akong gikoptan kining ticket nga mahimo kong milyonaryo
nga mobalor karon og $533 million. Magahimo ko og hangyo sa tanan natong international prayer group based in America sa atong kinadinang pagampo. Ako man gihawiran ang mong ticket. Musugod mo og ampo karon, muhatag ko og mga 10 minutos. Maghimo lang mo pagampo nini. Ug ako dire magapamalandong pod sa langit ng trono alang sa inyong mga pagsuporta sa pagampo. Ang buhaton nimo, ilihans ang imong kamot sa imong cellphone nga samtang ako nagahawid nining maong ticket nga mahimo kong milyonaryo. Pwede na magsugod mo ampo. Akong piyungon akong mata, mangaliya ko sa Ginoo, di lang ko mo hinabi, pero na ako'y gingalan og silent prayer ko. Nya kamo pwede pod og dili mo silent prayer kay total kamura man diha. Ang importante nga gikuptan ako kanimong ticket nga balor kani og $533 million. Sugdi na ninyong ampo kay maghimo na ko sa maong pagpanugyan. Hallelujah, Jesus. Amen. Hallelujah. So akong gituhuan nga gihimo yun ako ni og live nga pagampo alang ninyo, akong gikuptan ang maong ticket para nga din akong giparepresentar ngadto sa langit ng trono nga mao ni atong gihangyo samtang di ako dire sa Amerika. O moabot na gani ning maong panalangina, kamong gaampo pwede gani human ning inyong pagampo, maghimo mo gamay pagpuasa. Usa lang kang kananan. Kadtong muhimo pagampo usa ka kananan sa usa ka adlaw, pag-comment mo nining akong live broadcast karon para nga din matutok nako pagayo kinsa tong nagsuportar nako nga nagaampo giubanan og pagpuasa. O ngano man nga ako maning gihangyo ninyo karon, tungod kay ngano akong nasabtan pagayo nga gitudlo ni Ginoong Kristo ang sikreto gyud alang sa tinuod nga tubag sa atong mga pagampo. Kay siya gyud ang mismo ang gasulti niini. Kay giubanan man nimo og pagpuasa alang sa mga tigulang, kung makaya nimo ng usa ka kananan ay na lang pastor. Pwede lang ka magkuan kanang maglugaw ba? Hunungon nimo tong kaon bitaw nga magahe. Puasa man gyapon na siya. Pero naapil lang na sa gingalag natural fasting. Apan nito mga batanon, wa man ako tuno ayo og sulti kagahapon. Akong balikan og hisgot. Ngano nga nakasulti si Ginoong Kristo nga ang pagampo inubanan o pagpuasa dakog kahimuan, tungod kay mismo siya ang nagahimo niini. Wa siya misulti niini kung wa pa siya gahimo. Sa diya nga dinhi siya sa kalibutan, gihimo niya ang pagampo
didto sa gingalag Kamingawan, wilderness. Kung maghisgot ang Kamingawan, lasang na siya. Way balay, way tubig, way kanon, kay kalasa, Kamingawan man siya. Ang iyang pagpuasa, 40 ka adlaw ug 40 ka gabi nga inubanan og pagampo. Sa ato pa, way nagpuasa nga wala apili og pagampo. Kay diha man tayong kuha sa usa ka ehemplo sa nagpuasa. Way laing ehemplo sa nagpuasa mao si Ginoong Kristo. Ang iyang edad adto duulan og 30 ka tuig ang iyang edad. So sa ato pa, makaya niya ang pagpuasa bisan pag 40 ka adlaw. Unang rason, makaya niya kay Dios siya nga kahibulungan. Apan bisan pa sa iyang pagka-Dios nga kahibulungan, magtatambag prinsipe sa pakigdait sumala sa Isaias 9:6. Iyang gihatag ang tinuod nga pag-release sa pagtuo o pagsalig ngadto sa langit ng trono. Ang iyang pagpuasa ug ang iyang pagampo didto sa Kamingawan may tuyo. Una nga tuyo nga iyang gihimo to kay naniid siya kung naabay tubag ang pagampo uban sa pagpuasa. Sa diya nga iya kining gihimo didto sa Kamingawan, atong may bawaan nga nakighinabi siya sa langit ng Amahan. So sa ato pa, kung magpuasa ka o magampo, ang langit ng Amahan jud ang imong sampiton. Kay modelo man nato si Ginoong Kristo atong higayuna. Sa diya nga dito siya sa Kamingawan, iyang giyagyag ang iyang nakita ug naobserbahan sa kalibutan sa iyang mga pagampo o pagpuasa. Ngani sa diyang nahumana siya og pagpuasa, sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi, hingpakita niya ang maong yawa. Ug ang yawa nga nakakita niya, gahuna-una siya kay tao raman ang huna-una sa yawa, nga si Kristo tao ra gyud. Busa hingabot sa huna-una sa yawa nga siya gigutom. Karon kay gigutom man siya, bisan sa ato kung gutmon taon sa may sulbad. Kaon, di ba? Kaon yun. Unsa may sulti sa yawa. Iyon siya. Himua kining bato nga pan. Na may bato dako kayo, mura man slice bread. Na apoy bato nga gagmay, murag pandesal, gam-an na siya. Apan o sa may tubag sa Ginoo, dili ang tao mabuhi sa tinapay lamang, kundi mabuhi sa pulong nga magagawa sa baba sa Dios. Hingangkon siya tao lamang. Tao to siya atong higayuna nga didto siya sa Kamingawan. Apan sa diyang nabanhaw na siya, di na to siya tao. Samot nagtuon sa langit. Kutubra ang pagwali nga si Kristo tao sa diya nga didto siya sa sementeryo. Ug usa siya miangkon yo dito, samtang siya gapuasa, yung siya nga dili ang tao mabuhi lamang sa tinapay. Kay gawna-una ang yawa nga si Kristo tao ra gyud. Muna nga hing-introduce pag-ayo, hing-sugyot pag-ayo ang yawa nga himua kining pan mahimong tinapay. O kita isab na sayod nga ang tubag ni Kristo gipasabot nga kita usab dili ta mabuhi sa tinapay lamang kundi sa pulong nga magagawa sa baba sa Dios. Mao na nga kita aduna tay kahingawa kadasig sa pagpatalingog sa balaanong pulong sa atong Ginoo. Ana na siya ang kahimtang unsa gyud
ang kahulugan sa pagpuasa o pagampo. Akong giingon nga nagpuasa siya, ang edad ato duulan og 30 ang iyang edad. Kay human niya pagpuasa, nagsugod naman dahil sa ministeryo. Ug ang iyang pagministeryo tulo lang ka tuig. Ug namatay si Ginoong Kristo 33 ang iyang edad. Namatay siya, kay namatay man, nahuman na ang iyang pagkatawo. Sa diyang namatay na siya, gidala siya sa lubnganan, apan sa pagkapanhaw na niya, kadtong nakita ni Tomas, kadtong nakita sa iyang mga disipulo, kay nagministeryo pa man siya, gikan sa iyang pagkabanhaw, nagministeryo pa siya og 40 ka adlaw. Kadtong ilang nakita, dili na to tawo. Dios na to nga kahibulungan. Mauna to ang pagpamatuod sa Isaias 9:6. Dios nga kahibulungan, prinsipe sa pagigdait, magtatambag. Muna'y Kristo nga akong gihawiran, ug sa kanimo usab pastor, ug unto upo ka niini, kauban ta sa atong Kristo nga atong gialagad. Nakaron, kay hisisgot man si Ginoong Kristo, ug magampo uban sa pagpuasa, sulayan nato ni karon. Sulay ta. Nakaagi naman mo puasa, di ba, pastor? Pastora, nakaagi naman mo. Unsa may klase sa imong hangyo sa pagpuasa? Tingali ikaw bago kang graduate sa Bible School, nagpuasa ka nga mahimo kang galamiton alang sa pagkapastor nimo. Pusahan man gud nimo, di ba? Magpuasa ka nga gamiton ka sa Ginoo sa maong gasa, hiyas nga imong nadawat. Puasahan yun na nimo. Unsa may tuyo sa pagpuasa, aron ang balaang dihog mububo kanimo. Kay kini kung taong magpuasa, kung ako ang inyong pasultion, iya man kung gihatag ang iyang lawas nga unod nun, ang iyang kalag, ang iyang espiritu alang sa mong pagpanugyan. Mubiya ko sa pagkaon. Kaya kanang pagkaon kalibutan naman na. Biyaan to niya. Ug mugamit ka og hard fasting, akong gisulti ka kagahapon. 3 ka adlaw ra jud na siya, kay og mulapas ngadto sa 4 og 5 og 10 ka adlaw, delikado ang imong utok ana. Muna nga aron dipinsahan po nato ang dungog nga kita Kristohanon, ang dungog nga ikaw pastor o pastora, ayaw gamita ang paningkamutan sa uban nga magpasting o magpuasa usa kasi man ang hard fasting. Bason pagarig tudlo na sayawa nimo. Aron mabuang ka. Asa na may nahimong ko na to? Nawala na ang presensya sa langit ng trono tungod kay nabuang naman ka. Ang imong pagkabuang dili to gumikan kay nasudlan kag daotang espiritu, kundi ang imong pagkabuang ato, ang imong hunahuna bakante na, mala na, tungod kay wa na yamoy tubig hingsaka sa imong utok. Kay mala naman, kay gagamit man ka og hard fasting. Mao na nga kung mahimo og magfasting ka nga hard fasting, labing taas yun, 3 ra ka adlaw. Kanang hard fasting, dili ka mo inom og tubig. Dili ka mo sup-sup og mga dugos. Dili ka mo kanang suyop og mga nilatang linugaw. Kay dili na isipon og hard fasting. Nganong hinggamit man kag hard fasting? Kay hingbiya ka sa kalibutanong tinguha. O gusto ka madugtong ang imong espiritu ngadto sa espirituhanong mga butang. Kay dili man yun nato makabot ang mga espirituhanong butang og dili nato iagi ana. Kay labihan kabalaan man gud ang sagradong trono. Munang imo nang gamitan og hard fasting. Pero labing taas ra gyud ana, 3 ra gyud ka adlaw.
Apan kung magpuasa ka, niyan ang hard fasting, isiguro gyud nga nakay tuyo og tumong sa imong pagpuasa sa hard fasting. For example, maghimo kag mga krusada, mangampo kag mga masakiton, maghimo ka og mag-deliverance ka og mga demonyo. Mugamit na ka itong hard fasting. Kaya ang imong gihimo ana, ang imong lawas, naman tay lawas. Ang imong kalag, naman kay kalag. Ug ang imong espiritu, gidugtong sa Espiritu Santo. Ug ang imong kalag, gidugtong ngadto sa presensya sa langit ng trono. Kaya ug di ni madugtong God, minus kagahom. Mo to nga, miingon si Ginoong Kristo, panglakaw kamo ug hinginli ang mga dautan sa akong ngalan. Apan kung muhimo ka nini, gamita sa ang pagpuasa sa hard fasting. 13 ka adlaw. Apan kung magamit po ka og natural fasting, moabot ba og 2 ka semana, 1 ka bulan, maurag gyapon nimong pagpanugyan. Pero ang imong silbing inadlaw-adlaw nga kinahanglan sa imong unod, musuyop ka og mga gatas, kanang mga luya nga nilatan, dayon kadtong mga linugaw, madugtong ragyapon ang imong espiritu adto ngadto sa presensya sa Ginoo. Kay gihatag man nimo ang panahon sa pagpuasa. O kinahanglan po ka magpuasa nini, dili ka ingon nga magpakita sa mga tao, sumala sa Biblia. Ingon pa ganing Biblia nga manudlay ka. Dili ka magpaisip nga kanang kalkag imong buhok. Mura ka galuya. Ipakita nimo sa kalibutan nga mura kag wala ka puasa. Pero sa langit ng trono nakita ka nga nagpuasa. Mao nay sulti o giya ni Ginoong Kristo. Hingsulay ko sa unang puasa ba? Ako na istorya ni gamay. Kaya nakagi man po kog puasa. Murag hinggamit ko ato og hard fasting. Pagka ikaduhang adlaw na akong puasa, hibati ko kagutom yun. Piyating ko tumagyot eh. Di ko kumuinom bisag kuan. Kaya gigamit ko na akong hard fasting. Pero wa ko kahuman sa 2 ka adlaw. Kaya nga naman, kini di tayong mga puasa ta, naapo di ay samuk-samukan. Kaya nga naman, usa sa akong silingan, gitagaan migbiko. Unya kay nindot man yung biko gyud. Una nga, yung ko, ampo ko sa, balik ko sa kwarto, Ginoo, undang sa kugpuasa kay na may biko. Muto'y nakatintal tong mga, balik po ning kuan. Namang yun na nagyod, kaya nga naman, naibawaan mo ko na sa yawa nga, kini magpagamit ni sa Ginoo ni. Alakan si ko ni, ako ning paundangon ako ning puasa ning tawanan ni. Ako ning gihimo katakot-tawaan kay nga naman, naka-experience kag puasa. Busa, maka-explain po ko pag-ayo. Ug naa po ko napanid-an nga pastor nga puasa, nabuang yun siya sa inang ka. Di siya mabuang nga. Gagamit pang siya ng hard fasting nga. Hinabot ko itong 5 ka adlaw siya nga hard fasting. Tingala god ang usa sa iyang kay 2 man to sila ka pastor, igagaw mo to silang 2. Tingala siya kay manumbag naman niya. Unya mo sakay naman tong kana pili ka durong lukso-lukso unsa man kuan-kuan kung naunsa. Nadungog uto siya. Mo na nga kung mahimo. Patalingog ko kay eksperyensyado ko aning puasa. Mo na nga. Kini kay gahawid naman ko ani akong ginganlan og ticket para mahimo kong milyonaryo. Kung mapuasa mo, kana lang sa mga batanon. Ayaw sa atong mga tigulang, ikaw na nalingon akong tigulang, pastor, tigulang naman kag pinastor, ayaw ka pagmahay anak pastor. Pangitaon gyapon ka nako. Apil ka sa bahin, dili mahimo nga di ka nako tagaan. Tagaan yun mo nako kamong mga magwali. Bisan pa gani og wala mo ka-apil sa International Prayer Group kay na may uban nga kuang gyud kana bang maningkamot ba.
Nagchat na ako kagabi nga ulitaw siyang pastor. Ug naminaw man kanako aning ulitaw ka nga pastor. Kung buhusan ako sa Ginoo, dawaton ta ka nga pastor. Aron maghimo kag misyon asan dapita. Ana na siya, ang akong tuyog yun ani, nga akong paginabi, nangita yun ko sa mga pastor nga wala matagad. Kadtong mga pastor nagkalisod, mo ni rason ako nga hinapil kog linya diri sa Amerika nga mahimo kong milyonaryo. Kaysa ibuhos na ni sa Ginoo, tumanon sa nako tong giingon sa mga pastor nga gamaan sa muna kog balay. Kadto pong nagpastor nga nagsakripisyo. Pero og pastor ka nga hayahay di ko mo apil nimo, dili ko mo tandog yun nimo. Hayahay na ka na nagukay sakyanan. Imo pang sakyanan, lami pa sa akong sakyanan, nganong apilon man kanako. Kadtong mga pastor nga galisod, mahimo pa gani kadtong pastor bitang nga maluoy ko kayo sa uban. Unya na gani po ubang mga pastura, naluoy po ko. Labi na og pastura ka na minyo kag dili pastor. Luoy kayo na oy. Wa mo kay balo na ubang mga pastura nga naminyo o mga dili pastor. Ang uban gani na nawala yun sa iyang pagkapastora, pastor. Ano man kay babagan man sa iyang bana. Kung naay bana karon na minaw nako nga nakaasawa og pastor, kon pastora, hangyo lang nako nimo igsoon. Ang imong asawa tinawag sa Ginoo. Maigani kay gidawat kaniya nga mahimong bana. Ana na siya. Ug ikalipay dako nga nakasawa kag pastora kay nganuman. Sa labi na ang imong asawa nakaapil sa akong international prayer group. Ibuhos ra ba nako ning panalangin para sa anyang pastora? Unya, sa diyang mabuhos na ko na makighinabi pa ko nimo igsuon. Di ko gusto nga din pasagdahan ako ang imong asawa nga may gasa nga tinawag sa Ginoo. Mas mayo gani ikaw naminaw na ko ron bana nga wa ka nahimong pastor unsa ba diha. Ipanugyan ang imong kaugalingon. Bason pagaling nga dako kog plano para nimo. Kay mao na ni panahona nga idedikar ang imong kinabuhi ilabi na nanamoy pamilya. Luoy kayo ang mga bata bitaw makamata sila sa ilang mama nga kulang og pagtahod iyang papa sa iyang mama nga pastora. Hangtod na ang mga bata na mura na wala nay paglantaw ug unsa ka kabugaton ang silbing profession nga pastor o pastora. Tagaan nato ni sila og dakong bili. Bisan tuod, abi kay nabana ka, ikaw na jud pangulo sa pamilya, ayaw. Kinahanglan naatay gingalag kaugalingong adjustment. Pagpaubos, pagpamalandong, sikin sa tat. Total kini atong kinabuhi, lumalabay man eh. Menomdom ko ning uban bitaw nga abusado kayo sa iyang lawas. Patakalag bisyo. Mura lang og kanabang gawna ba nga daw sa magmananap ra ka. Hinumduman mo nako kamo naminaw nako ron. Labaw pata sa mananap. Kung ang mananap may kinabuhi, kung ang mananap maningkamot aron mabuhi, kita usab maningkamot aron puta mabuhi, pero naatay hinungdan ngano nangalagad ta sa Ginoo tungod kay kita ra ang binuhat sa kalibutan gipakamatyan sa krus sa Kalbaryo. Si Ginoong Jesucristo wa nagpakamatay apil ang mga hayop ug mananap, wala. Ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo para sa tawo sama nimo tungod kay ngano binuhat ta niya. Kanang mga hayop di man binuhat sa Ginoo. Kini yung tawo sama nimo ikaw ug ako. Gikan ta sa lapukon nga yuta. Kulunon nga yuta, inumol ta.
Huna-una unsa ka ka-espesyal nga tawo sa kalibutan. Gikan sa iyang harianon nga trono, hingnaog lang siya dinhi sa kalibutan og nangita og yuta nga kulunon. Kay og maka hingadto pa sa yuta nga dili kulunon, mapulpog man to. Nakaibalo ba mo dapat nga naay yuta nga kulunon? Kaya ako naka-experience ako ng dapat nga yuta nga kulunon. Kung maghimo kag tawo-tawo sa yuta nga dili kulunon, mapulpog na siya. Inig kamalana, hagbong man na siya. Mga liki man na siya. Mga pulpog man na siya. Pero kining yuta nga kulunon, inig kamalana, mugahi na siya pag-ayo, unya magpambili na siyang iyang napurma. Inana taga pagpurma sa langit ng trono. Hingnaog ang langit ng trono, dinhi sa kalibutan, og nangita og yutang kulunon. Wa siya hingadto sa yuta nga way kulunon, dili kulunon. Wa siya na ni Amerika kay wa ni yuta diri nga kulunon. Hingadto siya sa usa ka dapit nga may yuta nga kulunon. Iyang gihulma ang unang tawo. Sa napurma na niya, may kamot, nagpurma siya og tiil. Nagpurma siya og ulo. Pagkahuman niya og kapurma, hingtindog, himbarog. Apan dili kasulti. Dili kalakaw. Kaya nga naman, pinurma raman siya gikan sa kulunon nga yuta. Aron ma-satisfied pang-ayo ang langit ng trono sa iyang inumol, itagaan niya kinabuhi. Sa unsang paagi sa paghatag ko kinabuhi, miginhawa siya. Girilis niya ang hangin sa may kinabuhi. Dito niya gipahimutang sa ilong sa iyang gigama nga kulunon nga tawo. Og dito misulod ang kinabuhi. Ug mao kadto ang kalag sa tawo sama nimo ug nako karon. Sa diyang napurma na kini, munang ikaw karon nangalagad sa Ginoo kay nakasabot ka nga kita ginama og gihimo ta sa langit ng trono. O tungod kay murag na apsa na usab ta sa tong oras. Kay galantaw-lantaw mayo ko sa akong orasan. Sa sunod nga higayon, ugma po makiginabi na ko ninyo alang sa atong pagpili kinsa ang atong mapili nga champion sa International Preaching Base in America. Hangtod sa sunod nga panahon, ako magaingon, ang Ginoo magauban o magapanalangin kanatong tanan. Hallelujah, praise the Lord, dalaygon ang ngalan ni Ginoo Kristo. Amen og amen.